Girespondihan dayon sa mga bumbero ug fire volunteers ang dakong sunog sa barangay Kapitan Tomas Monteverde, Agdao District, Davao City, bandang alas 7 kaganyang buntag Martes, Nobyembre 14. Subay sa report, mukabat sa 235 ka mga balay ang naugdaw sa sunog. Bana-bana sa Bureau of Fire Protection, 1.6 million pesos ang danyo sa sunog. Base sa investigasyon sa BFP, nagsugod ang kalayo sa kisame sa balay nga gipanag-iyahan sa usa ka William Barona. Usa sa mga ginalantaw sa BFP nga posibleng tinubdan sa kalayo ang electrical related, hilabi na nga adunay linya sa kuryente sa kisame sa balay ni Barona. Pasado alas 9 na sa buntag, nadeklara nga under control ang sunog nga miabot sa katulong alarma. Pero padayon niya gimbestigahan sa BFP ang insidente aron matumbok ang tinuod niya sinugdanan sa kalayo. Temporaryong nagpasilong sa barangay gym ang mga nasunugan. Gipaturan sab dayon sa lokal nga gobyerno ug makaon ang mga biktima sa sunog. Gideploy na sab sa evacuation center ang mga personahe gikan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, City Social Welfare and Development Office, City Health Office ug ubang frontline agencies aron mahatag dayon ang mga panginahanglanon sa mga apektadong residente. Giasikaso na sa barangay ug CSWDO ang pasiunang hinabang nga ipangtunol sa mga biktima. Naghimo na og assessment ug validation ang CSWDO. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.